of now, may nasunog diri sa obrero, guys. Ayun na. Problema rin. Ayun. Agad-agarang responde ng ating Chinese Fire Brigade, mga kaibigan. So mo ni siya, no, ang sitwasyon karon diri. Actual yun ni, guys, nga ni kapaspas, no, do taod-taod na ning pero bago lang gid kalat dayon may gani abandonado ang mag-ingat, mga kaibigan, no, lalo nagnaay mga make sure good sa balay, ayaw gid ninyo pasagdi niyo ang mga mga electronics gadget kay wata kay balos panahon ba. So ayan po, mga kaibigan, ongoing ang responde sa Chinese Fire Brigade. So actual gid, no, actual gid nila ang kay Dora. Mga kaigsuunan gid, no, careful gid mo sa ato mga gadget, mga usa pa diha na mag-cause of fire. So naagapan, guys, no, wala pa dahil ni wala na haros tanan diri. Boss, salamat kay boss, ha. Salamat kayo sa inyong pagresponde. Dora, apa sa likod. Kung wala ni naagapan diri mga katubangan diri, haros sa tanan ba. So salamat sa 911 mga fireman. Salamat kay boss sa inyong yan, guys. Salamat sa mga nagresponde. God bless you. Wala mo na. Yan, nagkarga sila. Karga sila guys, tubig. Okay, so once again, no, sa mga nagbantay-bantay ta sa ato ang mga gamit, no, sa balay, habang nangatulog ta, make sure na digid walay nakasaksak, way kanang mag-cause of fire, no, lalo na pag mga brands na mga charger, mga overcharging na mga laptops. Okay, so ayaw gid mo kumpiyansa sa inyong panimalay, lalo lang sayo kay ni naitabo ni tulog patanan. Gani natawagan ako 911 pod, sayo pa kay ni nakuha ni. So again, mga kaigsunan, be careful sa inyong panimalay. Ayaw gid mo pagbutang og mga gadget, mga charger.